Bay. Kailan mo anong busbor ni? Oh, ano mo day? Ano mo nakauban? Nay report bay naabot dito bay nga naik-away bay. Ah, Naik-away nya. Uy. Critical ang iyahan sitwasyon karon bay. Ato katon bay, risky bay. Kana. dali. Bay, dali mo bay kay nausan at ako'y ron. Dali mo, dali. Tol. Ay. Uy, nangawala mas lakas man mo. Dali diri agi. Diri mo agi, uy. Wala diha. Na diri. Sige mo. Ini era boy. Jangan. Sudah. Uy, pastilan. Maudah ni si Bos Burnik day, na unsa man day. Ayay. Oh, mau deh nih. Bay. Pagalayo ayo na ka kontra. Dili man day ni normal yung tawhanan ning inyong Bos Burnik day, bay. Pastilan man. Uy, kusog kayo bay, musumbag bay. Hoy. Oh. Kana dayo. Nabuhat sinilas mo na. Unsa? Kana dayo, kontra mo na. Yun yung sila itong critical. Basig ka na sa nilas mo critical na ro. Yan o, nakasawa bigay na mo dinalagan kay rescue minimo. Naagyo tayo ebidensya tao na ni atong rescue diri gyud. Critical kayo atong sistema. Nakakita mo ganina ni anak ko. Anak Yeah, sayon na niya. Kalisod anak. Pastilan ni si Bos Burnik kagkawagi ayo. Rescue ni ato ang giani. Grabe ato ang ano. Kanina na ko. Baling fight na mo. Ha? Grabe. Kani mo tinuod niya na ay kontra kay nangasamad-samad yun. Salan. Nantawa ba kuning pastilan. Ano man kuda siya no. Ano man kuda. Bigyan na mo ba sa nakakay? Critical na ko no. Dali ni. Away gani anak. Wala klaro. Sa turret critical na gyud. Siya mo critical. It's a prank! Yeah! Ano siya guys? Ano ba? Guys, ano sa mga palanga ba?
Sigurado gina. Mahal-mahal ra ba ng sanilasa. Ang galing. Nya mo marag critical pag yang kinabuhi ron kinuna. Mga lana kanya karate-karate niya. Awa na, kuan gina. Kuan. Pakuan gini. Ay kuya. Kop na kaunan tawana dagay. Kamong dua ayaw mo kumpiyansa basig layagon pa maron.